Karon mga igsoon natong gisaulog ang kapistahan ni San Lorenzo, usa kini ka diakono ug nahimong martir sa tuig 258 Agosto kadto nga bulan. Ang prefect sa Roma nagmando nga pamatyon ang mga pari. Ang una nilang gipatay ang Santo Papa. Unya kini si Lorenzo mao may in charge sa panalapi tighatag niini tigapud-apud sa mga nagkinahanglan nga mga kabos. Gimanduan nga iintrigo sa prefect sa Roma ang bahandi sa simbahan. Mihangyo si Lorenzo nga tagayo sa kog tulo ka adlaw paglikom niining maong mga bahandi. Unya sulod niya itong tulo ka adlaw, iyang gipanghatag ngadto sa mga pobre, mga disabled, mga sinalikway. Unya pagka ikatulo ka adlaw, miadto siya sa prefect, gidala niya ang katong mga uyayod ng mga tao, mga pobre, ug mingon siya, tinuod ang simbahan puno og bahandi dato. Og kini ang tinuod nga bahandi sa simbahan, kining mga bakul, mga disabled, mga pobre. Nasuko ang prefect. Tungod sa iyang kasuko ang Lorenzo, mingon siya, litso na, barbecue ha sa una tao. Namatay si Lorenzo nga gilitson apan wa niya igsapayan tungod kay alang kaniya usa kini kapag-ambit sa kasakit ni Kristo ug pamaagi nga siya mahiusa kang Kristo ngadto sa gingharian sa langit. Ang naghatag niini humilya mga kaigsunan kay si San Agustin, 96 years behind si San Agustin, no? Siya ang naghatag og gibugaton sa kinabuhi ni San Lorenzo nga diakono. Diin mao kini siya gayud ang tataw nga example sa atong ebanghelyo karon nga wala siya'y pagkahinugon sa iyang kaugalingong kinabuhi. Wala siya mawili. Ang iyang kanunay nga gihuna-huna mao ang kaayuhan sa uban nga nagkinahanglan. Wa niya igsapayan kung mamatay siya. Gipangapod-apod niya ang bahandi sa simbahan kay mao manggayud kini siya ang misyon or ministriya sa mga diakono, ang pag-atiman sa mga lawas nung pagkinahanglan sa mga sakop sa simbahan. Og iya gayud kini siya nga gipuy-an bisan pa man kung kamatayon ang bugti niini. Kay sa atong ebanghelyo nagingon, ang dili mahinugon, ang dili mawili sa iyang kinabuhi, makabaton hinuon og kinabuhi nga walay katapusan. Pero kadtong ang mga gihuna-huna mao lamang ang kahakog, ang kaugalingon, mawad-an hinuon niini. Mga kaigsunan, pamalandungan nato sa atong kinabuhi, ilabi na karon sa pagkausab sa dagan sa atong pamaagi sa pagkinabuhi diin. Ang atong gihuna-una, ang atong giapas, mao ang self-preservation. Di na nga ni mga anak nan hamok, kay mahadlok na, magkalisod-lisod financially. Magpundo-pundo na og mga insurances and securities, kay basin kung masakit or para pang suroy-suroy. Pero kung atong lantaon ang atong kaugalingon dinhi, ang atong mga kauban muraw kanang ang gihuna-huna nila mao na gayud ang paghalad sa ilang kaugalingon adto sa Dios. Labi na sa mga retirees, ang ilang panahon ila na gayud nga gigugol, ila nagihalad ngadto sa pagpangalagad sa simbahan. Makaingon kita mga kaigsunan nga ang kahamtungan sa atong pagtuo sa Dios ug pagsunod kang Kristo mao kining paghikalimot sa kaugalingon.
kaysa tinuray ang atong kinabuhi, ang kahingpitan niini matagamtaman lamang nato didto sa langit ug dili dinhi niining kalibutana, bisan kung unsa pa ka-secured ang atong kinabuhi. So ang kapistahan karon mga kaigsunan, magdasig ka nato sa pagtuman literally sama kang San Lorenzo kung unsa ang gisulti ni Kristo. Mausab kini nahitabo kang San Agustin, bisan kung unsa pa siya kabanggiitan, iyang gikalimtan ang tanan gibiyaan niya ang mga lulinghayaw aron nga ang tanan ang tibok niyang kinabuhi iyang ihalad ngadto sa Dios pinaagi sa simbahan. Karon manindog kita ug atong ipadangat ang atong mga pangaliya.